ambot, mag-ampo sa ta. Kamusta mo karong adlaw mga bata? Kamusta man ang inyong pagtulog? Pagmata nimo ganiha, unsa man ang imong gibuhat? Nag-ampo ba ka? Naghipos ba ka sa imong higdaanan? Sakto, kinahanglan kita mag-ampo o maghipos sa atong higdaanan aron malimpyo ang atong balay. Kinahanglan po ta mag-ampo aron proteksyonan ta sa Ginoo. Mga bata, muadto ba mo sa eskwelahan karon? Nganong dili man mo muadto sa eskwelahan karon? Sakto, dili pa ta pwede muadto sa eskwelahan karon tungod karong panahuna adunay pandemya kanang gitawag og COVID-19. So dili pa kinahanglan muadto ta sa eskwelahan. Apan puhon kung maoki na, pwede na ta muadto sa atong eskwelahan. Excited na ba mo? Mga bata, aduna kitay buhaton karon. Gitawag kini og school puzzle. Andam na ba mo? Mauni ang atong mga gamiton. Kulagway sa eskwelahan, unya sa likod ni ini na ay daku o gamay nga letrang D. Tape, lapis, o gunting. Mga bata, ato nang i-assemble ang atong school puzzle gamit ang tape. Sa likod ni ini, aduna kini daku o gamay nga letrang D. Unsa man ang imong nakita sa puzzle? Sakto, eskwelahan. Unya inigbali, letrang D. Unsa man ang imong gibuhat aning lugara? Very good. Magbasa, magsulat, magihap, musayaw o mukanta ta sa eskwelahan. Unsa ganingalan sa imong eskwelahan? Sakto! Tagbilaran City Central Elementary School ang ngalan sa imong eskwelahan. Maayo kay nakahinumdog pa ka sa ngalan sa imong eskwelahan. Unsa naman ka nga grado karon? Sakto! Kindergarten! Kinsa imong maestra o maestro? Very good! Unsay mahitabo kung ang bata makakat-on sa eskwelahan? Sakto, mahimong buutan o maalamon nga bata. Mauni ang atong puzzle. Atong bilhon ang atong puzzle. Unsa man na letra ang atong makita. Very good, sakto ka. Letrang D. Mga bata, kumuato ta sa eskwelahan. Unsa ang imong agianan paingon dito? Sakto, muagi ta sa dalan. Unsay sinugdanan sa pulong nga dalan? Very good, letrang D. Ang tingog sa letrang D, D. Atong utrohon, D. Mga bata, kinahanglan gyud nga moskwila ka aron ikaw makakat-on og mahimong buutan nga bata. Atong isulat ang letrang D, D sa atong palad. Dako, usa, duha, gamay. Usa, duha. Ato pong isulat sa hangin si letrang D, D. Dako nga letrang D. Usa, duha. Gamay nga letrang D. Usa, duha. Atong isulat ang dako o gamay nga letrang D sa papel. Usa, duha. Gamay. Usa, duha. Usa, duha. Usa, duha. Usa, duha. Usa,
Duha. Mga bata, ani anak kita sa ikaduhang buluhaton. Mag-ihapta kutob unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Sa usa ka baso, adunay usa ka kutsara. Sa sunod ka baso, aduna kini duha ka butones. Sa usa ka baso, aduna kini tulo ka lapis. Usa, duha, tulo. Sa usa ka baso, aduna kini upat ka tansan. Usa, duha, tulo, upat. Sa usa ka baso, adunay lima kaliso. Usa, duha, tulo, upat, lima. Ug sa usa ka baso, adunay unom ka popsicle stick. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Mga bata, aduna ko ihatag nga gamay nga papel. Sa papel, adunay putol-putol nga numero. Imo kining isumpay ug ipapilit nimo sa mga baso. Atong isumpay ang numero usa. Atong ipapilit kini sa baso. Nalingaw ka ba og ihap? Sakto, makalingaw jud ang pag-ihap. Pila ka buok ang baso nga imong giihap? Sakto, unom ka buok. Unsa ang mga numero nga imong gitrace sa gamay nga papel? Sakto, usa hantod unom. Unsa ang numero nga labing gamay nga imong gisulat? Very good, usa. Unsa pud ang numero nga labing dako nga imong gisulat? Sakto, unom. Mga bata, kung ipuno nato ang sulod sa upat ka baso ug duha ka baso, pila man tanan atong ipon? Usa, duha, tulo, upat. Usa, duha. Atong ipunon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Pila ka buok? Sakto, unom. Kung kuhaan nato ang sulod sa ikalimang nga baso ug duha, pila man ang mahibilin? Atong kuhaan ug duha, pila man ang mahibilin? Atong ipon, usa, duha, tulo. Pila ang mahibilin? Sakto, tulo. Mga bata, ako nang ihatag ang inyong una o ikaduhang buluhaton. Pagkanindot sa imong gibuhat karong adlawa, akong ihatag ang imong bituong papel. Daghang salamat! Bye-bye! Pangata na kita! Cherry, adunay lugar sa atong komunidad nga pwede kitang makakat-on. Nakabalo ba ka sa ilang mga ngalan? Mao kini ang atong paghisgutan karon. Mga bata,
Anian na kita sa ikatulong nga buluhaton. Mao ang show and tell. Ani ako'y mga hulagway sa daycare center, elementarya, sekundarya o high school, o kolehiyo. Kinsa man ang nakita nimo sa mga hulagway? Kinsa man ang anaaanang dapita? Aduna ba'y mga estudyante o magtutudlo din ha? Karon, atong kuluran ang hulagway sa daycare. Very good! Nindot ang imong pag-color sa mga hulagway. Hulagway sa daycare center, hulagway sa elementarya, hulagway sa high school o sekundarya nga eskwelahan, ug ang katapusan hulagway sa kolehiyo. Unsa nga mga hulagway ang imong nakita sa pag-color? Nakaila ba kanini? Unsay tawag sa mga lugar nga anaa sa hulagway? Sakto! Eskwelahan sa daycare center, eskwelahan sa elementarya, eskwelahan sa high school o kolehiyo. Asa man nga tunghaan kakaroon na sakop? Very good! Ikaw anaa sa kindergarten. Anaa ba'y daycare center sa inyong komunidad? Okay, tanang komunidad anaa'y daycare center. Unsa man nga letra ang nagsugod daycare? Very good! Nagsugod kini sa letra D. Unsa nga letra nagsugod ang daycare? Sakto, nagsugod ko ni sa letrang D. Nakaeskwela na ba ka sa daycare sa inyong barangay? Sakto, dili ikaw makaeskwela sa kindergarten kung dili ka muagi sa daycare. Isulat ang dako nga letrang D sa atong palad. Usa, duha. Atong isulat ang gamay nga letrang D sa lamisa. Usa, duha. Sarong, sarong, kami gaki ay ki ay sarong, sarong, kami gakanta kanta sarong, sarong, kami gasulat sulat, kaming tanan makakaon. Dali na mga bata, uskwela na ta, dali dayon mga tunata, dali na. Buluhaton. Ang atong buhaton kay maghimong kita og numero unong gamit ang clay. Mao kini ang atong mga materyales. Clay, papel, ug lapis. Maghimo kita og numero unong gamit ang clay.
ug ato kini ipatapot sa papel. Ug atong suwatan ang papel ug numero o nom sa ibabaw. Ang sobra nga clay atong himuon og unom kalingin. Ato galing ipon ang kalingin. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Adunay unom ka clay nga lingin. Unsa nga numero ang imong nahimo gamit ang clay? Sakto, adunay numero nga unom. Pila ka buok lingin ang imong nabuhat? Adunay unom ka lingin. Atong ipon ang lingin. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Kung ang unom kalingin, kuan o lima, pila man na lang ang nahabilin. Pila gali nahabilin? Sakto, adunay usa nga nahabilin. Kung ang unom na clay, kuan o upat, pila na lang ang nahabilin. Sakto, adunay duha nga clay nga nahabilin. Very good. Nalipay kaayo ko kay nindot ang imong gibuhat ug nakahibaw na ka paghimo sa numinom gamit ang clay. Unsa galing nga numero ang imong giporma? Pila ka buklingin ang imong nabuhat sa sobra nga clay? Unsa galing nga letra nagsugod ang ngalan nga dalan? Ug karon ato nang ansiran ang buluhatong papel, ikatulo o ikaupat. Daghang salamat! Bye-bye! Unsa gali ang atong gibuhat gahapon? Sakto! Naghimo o nagpurma kita nga numero unom gamit ang clay. O naghiskot kita sa nagkailain-laing hulagway sa mga eskwelahan sama sa daycare center, eskwelahan sa elementarya, eskwelahan sa high school, o eskwelahan sa kolehiyo. Mga bata, aduna ko ipakita nga hulagway. Unsa man kini? Unsa gali? Sakto. Kini ang library. Unsa man ang library? Okay, usa kini nga lugar nga adunay daghan nga mga libro o makatabang sa atong pagtuon. Bata, ani-ana kita sa ikalima nga buluhaton. Karon mga bata, aduna kitay buhaton. Ang atong buhaton, atong ipatapot ang mga gamit na makita sulod sa library. Ang atong mga materyales, Manila paper na may dakong dahon, glue, o mga hulagway, o na ay letra nga D. Atong itapot ang letrang D. Asa man sa mga hulagway ang makita nato sa library? Nindot kaayo ang imong pagpahimutang sa mga hulagway sulod sa letra nga D. Unsa man nga mga hulagway nga wala himo gitapot sa dakong dahon? Okay, sakto. Ang mansanas. Nganong wala man himo kinigi-appeal sa pagpatapot? Okay, sakto. Dili siya pwede sulod sa library kay makaon man siya.
Asa dali makita ang library? Okay, sa eskwelahan o sa ubang lugar na adunay library, ha? Asa gani nimo ipatakot ang mga napili nimo nga mga hulagway? Okay, sa dako nga dahon. Unsa gani ang sinugdan nga letra sa ngalan nga dahon? Okay, nagsugod kini sa letra nga D. Sa mga hulagway nga atong ipatakot sa dakong dahon, asa man niini nga nagsugod og letrang D? Unsa gali? Okay, ang desk nagsugod sa letrang D. Ang diksyonaryo, desk pan. Mao kini ang mga butang nga makita nato sa library nga nagsugod og letrang D. Duna ba'y library sa inyong eskwelahan? Unsa di ay ang buhaton sa mga bata sulod sa library? Unsa gali? Sakto. Magtuon ug mag-research. Adunay library nga makita sa eskwelahan ug sa atong komunidad. Daghang mga libro ug uban pa nga mga butang sa library nga makatabang sa atong pagtuon. Buluhaton karong adlawa mao ang pick and count. Adunay mga hulagway nga naa sa lamesa nga makita nato sulod sa library. Sa mga hulagway, asa manila ang wala makita sa library? Okay, sakto. Si Mansanas. Wala kini si Mansanas makita sa library. Nindot kaayo ang imong gibuhat. Unsa ang imong napili nga mga butang? Okay, sakto, libro, lamisa, bookshelves. Nganong kana man nga mabutang ang imong gipili? Sakto, kay kana sila makita sulod sa library. Unsa man nga mga hulagway nga wala nimo gipili? Sa mga napili nimo nga mga hulagway, pila man sila kabuok? Pila gani? Okay, sakto. Pito sila ka buok. Mao kini ang mga hulagway nga makita nato sulod sa library. Ug ato kining ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pila gani sila ka buok nga makita nato sulod sa library? Sakto. Pito sila ka buok. Maayo kaayo ang imong gibuhat. Ani ang ikalima o ikaunom nga buluhaton. Bye-bye! Bata, aduna ko ipakita ang mga hulagway kaninyo. Inyo kining tag-anon ha? Andam na ba mo? Unsa gani ni nga hulagway mga bata? Sakto, library. Atong ni Agi naghisgot mo sa pulong nga library. Kaning lugara, maupod ni usa ka lugar diin kita makakat-on. Unsa man kini mga bata? Very good, simbahan. Dirita mo simba kada Domingo. Kani, nakaila mo kung unsa ni? Sakto, barangay office. Ani nato makita si kapitan o si kapitana? Unsa man kini? Very good. Fire station. Kani sila ang utabang nato kung adunay sunog. Unsa man kini? Very good. Police station. Ani nato makita ang atong mga kapulisan? Kani siya? Kaila mo ani? Sakto. Hospital. Ani ta magpatambal kung duna tay gibati. Ani pud nato makita ang atong mga nurse o doctors. Kani
kailan mo ani? Very good, eskwelahan. Diri ang lugar diin kita makakat-on og basa, sulat, sayaw ug kanta. Kani? Unsa man ni? Sakto, merkado. Ani ta mo bali sa atong mga panginahanglan nun? Ani anak kita sa buluhatong pito. Mga gamito nun. Manila paper, pentel pen, glue, mga hulagway sa lugar sa komunidad, o mga tao nga makita sa mga lugar sa komunidad. Ibutang sa lamisa ang Manila paper. Ato kining bahinon sa kaduha. Sa wala nga bahin, atong isulat ang mga lugar. Sa tuo nga bahin, atong isulat ang mga tao. Ato na kining ipapilit. Siguradua nga imong itungod kini pag-ayo. Sa walang bahin sa Manila paper. Sakto, mga lugar. O sa tuong nga bahin, unsa pod ang imong gibutang? Sakto, mga tao. Unsa man ang imong gibutang sa walang bahin sa Manila paper? Sakto, mga lugar. Sama sa simbahan, barangay hall, health center, hospital, merkado, balay, eskwelahan, police station o fire station. Sa tuong bahin sa Manila paper, unsa man ang imong gibutang? Sakto, pare, kapitan, nurse, doktor, tindera, pamilya, maestra, pulis o bumbero. Karon mga bata, magtagna-tagna kita. Tagna akini nga lugar ha? Diri makita ang mga masakiton o diri sila usab gitambalan. Unsa man kini? Sakto, hospital. Very good. Sige, sunod. Dinhi ang mga tao mamalit o mga pagkaon o ubang pang kinahanglan. Unsa man kini? Sakto, merkado. Very good. Mga bata. Ani anak kita sa buluhatong walo. Magdula kita, gitawag kini o bring me. Sige, magsugod na kita ha. Sige, una, tagaiko o pito kaliso. Sunod, tagaiko o pito kabato. Tagaiko o pito kadahon. Tagaiusab ko o pito kabaso. Tagain na po ko o pito kakutsara. Tagain ko o pito kabotones. Hapit na tamahuman. Tagain ko o pito katinidor. Mga bata, mauna kini ang inyong mga gidala. Liso, bato, dahon, baso, kutsara, botones o tinidor.
Atong ipon mga bata ang inyong mga gidala nga mga butang. Ang liso atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Very good. Sakto. Ang bato. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Very good. Ang dahon. Sakto baka kini. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Maayo kaayo. Ang baso. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Very good. Ang ato kahangkot sara. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Very good. Ang butonis kaha, pila kaha ni. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Sakto. Ang atong tinidor. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Very good. Unsa gani ang imong ipanghatag nga mga butang? Sakto, liso, bato, dahon, baso, kutsara, butonis ug tinidor. Very good. Pila kada butang ang imong gipanghatag? Sakto, pito. Pila ka klase o grupo sa mga butang ang imong nakuha? Very good, pito. Kabalo na ba ka mo ihap o usahan tod pito? Wow! Very good! Pag ihap puno o pito, gamit ang imong tudlo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Very good! Unsa ang numero sunod sa unom? Very good! Pito. Pilatanan kung ang lima dugangan og duha. Sakto, pito. Ani-ana ang imong ikapito o ikawalong buluhaton. Ako nang ihatag ang imong bituong papel. Nalipay ko kay daghan kang nakatunan o nag-operasyon ka karong adlawa. Daghang salamat. Bye-bye! Mga bata, magstorya na kita. Apan sa dili pa, mga tao na kita. Pakliyon ang atong storybook. Atong isgutan mga bata ang mga pulong sa storya nga lisod sabton. Sama sa panaw, ang buot pasabot, nilakaw, nilagpot, nalabay sa layo, gili-li, gipangita nila ang bola, kawanangan, space, librarian, nagbantay sa library. Karon mga bata, magsugod na kita. Ang atong storya karon giuluhan kini ang panaw ni Junjun o Kaloy, sugilanon ni Mark Darrell Alunday
o gidibuho ni Harry Monzon. Sa kaadlaw, nagdula sila o bula. Nakasulay na ba mo o dula o bula? Wow, maayong kay nakasulay na mo o dula o bula. Samtang sila nagdula o bula, wala dangha nga nilagpot ang bula sa usa ka runga daghan o libro. O nang tingala si Junjun o si Kaloy sa nindot o kalainlaing kulor sa mga libro. Nisulod sila o nakitaan sila sa librarian. Nanangit sila nga muhulam sila o mutanaw sa libro. O tungod kay nakita sa librarian nga interesado ang duha ka bata, o buutan pod ang librarian, iya kining giistoryahan o usa ka istorya. O base sa istorya na sinati ni Junjun o Kaloy ang misakay sa bus, misakay sa barko, o misakay sa eroplano. Base po sa istorya na sinati po ni Junjun o Kaloy nga mura sila nagsakay o parachute, kauban ang mga langgam sa kawanangan. Niadto po sila sa ilalong sa dagat o nakakita sila o iho o butanding. Nakaadto po sila ilawom sa yuta. Nakakita sila o mga amigas. Niadto po sila ilalong sa dagat. Diin nagdula sila uban ang mga dagkong octopus. Niadto po sila sa lugar nga dunay daghang alibangbang o ulod. Nakaabot po sila sa kawanangan mga bata. Diin nagdula sila uban ni adlaw, bulan o mga bituon. Sa kawanangan, nakasulay sila o sakay sa spaceship. Nahimo silang mga astronaut. O nakakita sila sa mga kalain-lain binuat. Niadto po sila sa ilawong sa yuta. O nakakita sila o duwindi. O maokto mga bata ang panaw ni Junjun o Kaloy. The end. Mga bata, nalipay ba mo sa atong storya? Wow, very good! Kay nalipay mo sa atong storya. Sige, adun ako ipangutana ha? De, kinsa man ang nangita sa bola? Sakto, si Junjun o si Kaloy. Nalipay ba sila sa ilang nakita? Sakto, nalipay sila pag-ayo. Nalipay ba sila sa ilang mga nakita? Very good, nalipay kaayo sila kay niabot sila sa lain-laing dapit. Kung ikaw pa ang paistoryahon, nindot ba ang nahitabo ni Junjun o Kaloy? Oo, nindot kaayo. Isip usa ka bata, unsa ang imong buhaton aron makasinati ipog ka sa nasinati ni Junjun o Kaloy? Sakto, magtuon ta og basa aron makamauna kag basa, masinati pod nimo ang nasinati ni Junjun o Kaloy. Mga bata, salamat kay naminaw mo sa atong istorya. Bye-bye.